Good morning mga sagoy. So karon daw i-deliver ang among premium nga isa-kasakong bugas og 1,000 nga grocery. So magpaabot-paabot ta sa text sa SK sa poblasyon. So bago pa dito ng mata. Kamuta pa ta. So paaboto nato ang SK then Vlogger! Sana all vlogger! Shout out, Lodi! Shout out to myself! sige guys, paaboto na to. Lah, dara di ay. So guys, nana dai guys. Maraming prize! Yay! So nana dai ako sa kasakong bugas. Ha? Wala yung sa'o, na mo. Basta kabuang. Padung na sila. Mauna yun siya ang bugas. Sama na. Sama ni. Hello. Mga bugas kami mo, kami mo. Sumo? Nara kung sumo? Nakikita ako, mabus na. Dili. Say hi. Hi. And hi. So the bugas is here. So abot na akong bugas. Then si mama kay nag-repack mo ang grocery nga 1,000. Then si mama kay nag-repack kay namin tagaan sa bugas. Share your blessings. Asama na. Dili ra ka kali. Dili ka na Aida. Aida ka na. Dili. Yay! Picture na do. Vlog. Vlog kayo mo sa Thank you. Thank you. Salamat. Thank you. Vlog. Ni nanay. Ayuda ni nanay. Bahin. Salamat. The rices! The one sack of rices! Layo na sa mag-English. Sabi daw, Layon Ivory. So, thank you kayo, SK Salamat Poblasyon. SK Poblasyon. Then, sa grocery, thank you sad na bahin-bahin. Si mama nga nang alsag apil. Nawa ka daog. Kami to shots kanal. So, dagan kayong salamat. Then, Og ang pink mong tanan. ako to guys, ang isa ka sako nga bugas kay gi-repack, gi-bahin-bahin. So, gihatag na mo sa mga silingan. Then, wala lang na mo gi-document kay isod na. Abi pa lang. So, guys, kung nakuan mo, diin to na ako nadaog. So, that was last week nga contest sa SK Poblasyon Sibonga. So, TikTok contest siya. So, mao kini ang video at i-flash diri sa kilid. So, muna siya ang video nga nakadaog, which is our entry.
sa group. So mo na siya. So mo ko to siya ang video, then medyo ulaw siya gamay pero nakaya raman. So thank you dai ni Makmak dai nga nag-invite ako sa ato nga kwan post nga mention siya ako nga sendan ko niya link nga mao dito na contest to nga TikTok. So without Makmak siguro wala mi kadaog ron, wala mi bugas, wala mi kahatag sa lain tao. So thank you ayo Makmak, shout out nimo. Today's video, don't forget to hit sama hit Like and subscribe. zap. Don't forget to hit Like and subscribe. for more exclusive videos. Wish for more videos. Thank you.